Sa matag Pasko nga atong gisaulog kada tuig, nahimo ng tradisyon sa matag pamilya ang pag-decorate sa atong mga Pinoy-anan. Dili usab makumpleto ang adlaw sa Pasko kung walay Noche Buena sa lamesa, mga nakasabit na mga Christmas lights ug mga regalo nga atong mahatag para sa atong mga higala. Apan sa pamilya sa Inayawan, Cebu, kini usa lamang kapangandoy nga lisod ng kabuton. Sukad nga naminyo ang atong letter sender nga si Kabrigadang Alice Gadiano. Wala na siya kasuway ug bongga nga handa sa Pasko. Apan kontento na lamang siya nga kumpleto sila kuyog ang iyang mga anak ug 16 ka mga apo. Karong Pasko dili ko mamingaw, di mi mamingaw. Magtapok akong mga anak, akong mga apo. Kay karon pa gyud mi nakahanda ingani. Pait ang kasinatian ni Alice sa dihang naminyo kini sa una niyang bana. Kaubog ba sir niya, mauli niya, mga tuog na gud mi, akong mga anak pamukhaon ba? Bisa mga tuog na mi niya, may bulong ko nga, pamunalan, may tarong sala. Ako di lang kumutingog sad. Kay, kung apil-apil ko, apilon sa kong bunal ba? Usa sa doon ko makalimtan katong nag-away, may giparok akong ulo sa bungbong ba, lublak. Usa gud to nga di ko makalimutan. Maayo na lang kay nakakita siya og laing pares nga maoy nahimong kaabag niya sa kinabuhi. Daghan man kog anak, bahala na bisag daghan imong anak. Akong ipasalig og nalang ko'y trabaho kung say akong makaon na to tanan. Abot yun nga nag-ipon ni. Kung ining iyang mga anak, kablar man sa nako og mga anak po ni na kong porsoso kay na nagtahod man sa nako, papa man sa nako usay buhat diri na kong bugat. Ang ila pong mga anak ug wa ilang anak mga laki, mga bana motabang sa sila nako. Ingon ko nga unsay among kabuhian diri? Magsirsir jumidir, magamay ug madaghan man siya. Pinaagi sa atong gipahigayon nga Pasko sa Brigada, Christmas wish nga pang Noche Buena sa wantahanan, atong nadungog ang ilang hangyo nga aduna lang unta sila'y pang Noche Buena karong Pasko. Atua silang gibisita sa ilang panimalay sa White Road, Inayawan, Cebu, aron atong awitan og kanta sa Pasko ug syempre aron atong mahatag ang ilahang gipangandoy nga Noche Buena package. Mayong buntag sa Tagbalay. Kamo ang maswerte nga napilian sa amo ang Pasko sa Brigada 2024 Christmas Wish pang Noche Buena promo sa One Tahanan. Sa jalintag na ang gabi sa kahirayaan, makaya mo nakita ang pananawan na Dako ang ilang kalipay nga pinaagi sa wantahanan ug Brigada News FM Cebu. Makasinati na gyud sila ug magsaulog sa Pasko nga walay tiyan nga magputoy, puno sa gugma ug puno sa gasa sa ilang lamesa. Salamat kong dako sa Brigada sa wantahanan. Ako ilang napilian. Kami tanan halos mi walay kasudlan sa kalipay nga among gibati nga daghang mga katuigan nga niabot sa namo karon pa jud ni nahitabo nga niingon ani. Ako jud pasalamat ninyo sir og sa Brigada og sa wantahanan. Sa giingon pa, dili importante nga bongga ang handa sa Pasko, kundi ang magmalipayon ka ug ang imong pamilya sa pagselebrar niini nga puno sa gugma. Malipayong Pasko kaninyo mga kabrigada.